Hanya kami urung gue ako kami tataw rin rikin nam derion tataw rikay nakon naratam na iri nanon titaninga. O kaya yung mga yun na beritan narakosas narakarakari asuna kinti tangira ay ribuaka. Haripun rong-rongon miyang titay na ini rin ay tinis. Haripun singay at irigiti men na irawya anakaro. Ang kanaro na pa ko timeto aniram wan narakarakyayo. Ako na po ni kinaro ay titay na ini ayo. Patiraro na irawya anakaro. Nikaro kwa sipunay po ni iraw na ang kaya rin jepe ABC. Yang imay na suwagin akong rapatan Roy ako ang rayo. Wan nako katutan na tukiran tuwi karin ako. Payongan tapanin Roy am karaki. Tukiran tuwi karin ako. O mesuna ko na itinis na yaw sa yan nakarusos sa ki niyapi kay rametin ko. Ditay na ben yari yakan ako tam na inasos sa reven ni darikin tinis nge mesu na kon na imina. O mina, yan nga kanakwa di tam na yari na kon nokes. Yan na repon niya ngoy yapan ang para nanon nokes mayroong tinis. Sa kisinga yam yamay sa yan kakwakwa. May kakarikiyang mayroong yaroron tinis sa kinito kami. Nrona kimeta inumani. Ngiya spouse no kiratiyaw sa naitinis nti nga pong harimina. O rona sos may ice na na. Ingena benan nyo anokis. Yapundang inurwa kinano na. Nura kintamnin tinis may sos tirong na. O riki ngiya mga po nagkakwakwa roin meta na. Paahapon si pausin no nti nga pong harimina. Itaw, may sa mga tawroin day tarakarakiyayo. Ariay Makoro, wapi meteno wangkay. Detayan yung akangapon ngay mimi ni tinis si Ron Stos, pasite po pa yay tepe, yakatayan nakatiri na ko yung Lizzie menito ka, hindi na nakaya-kaya kariya punta tawa-tawa niya na ko na pinakiki. Sa kisingay, makangayay tayo na kanimino tayo yung ni Lizzie menito ka. Paongan ta ko pa to, asan wayan ni mesun ti tayo di kari. Kanga-tanga. Yakirang katabian na yung tinis, o nagatayan ko roiro na yung uyay. Yan na rin yay rikite pa yay pupura, punrangin tabi yung na yung uyay. O patirati pa yan. Ing, punyang wakin nokis menimina. Habenin ako ni kaya ti orientation tayo nga po nga ni. Imayin wakin sa mistawan. Ay uminan. Sanang nurang ka na kanuan ti ponghan pa ay tira. Lokes, kunang wakin na kon jaws? Kanga iyang o yeme, dano ko na na yopo ko yung wana petuki. Yato ki mo jepi awang ka inki pare kanga. Di na nang ibang pusino ko tamuan wine anon ti semester ay ki. Kan kami na iyo pare, ay pun mo yakinan dekin ti pere ti pepa aray ki. Pangayan, kanga yakang wanan yung wakina. Ay dadikina, ayan tayo nang tangirian ni pakantang nakidigan na pepa. Sa kiyakin ayo ba yung ande ke kingin ti pere sa inakin ti pepa ni pakapoy yari. Yeah. Open na ni Roy. Ewan ko makuriyan taman na karimuin ko rin nasa mo niyang wayari ti scholarship. Pangayan na pean, peang ko ang kanaro na bako kunarim mo na kon jaws. Ayaw pa yari ka rin timisin umas. Beto ko yaki na pe barimi ya meray na nun timisin. Esa nung siya kime ay siya kakina. Meto ako kasi kuway mal, panasina ko ni kariki auspek, pakangaya rota kimeto. Iyan pa yaw kami no. Roy na pa yakay kasi na iman. O yung Rory ako kariki metamba. Kwakawa na pinakain na nun ng taratara. Yapondo ko Roy ko kain na no tispek ki. Shhh, irang ka pa kabuyigi, meron ay bari ay sa kikiripes sa iyo. Tapitayin ka na kumetano kung timetan ni metaki kikiripes. Ako nga nga riyakin na kiyaki, hapon dang kakora kiway kakain na peray kay. Arang memew na no yun tipo pa yun nga rin. Ngayon. Ako nga daw na ako pa, yakay kasi na yan pa yakin timisin nung asma. Nangin ako man dabi kaya na na yopog yo. Yawakin ako na. Ako sa manon noro no kapayangin na ritay. Iritay ki, o tapon ron na imari, parepon roya ni kami nusin ako. Tawa mo nga ibo ko yate. Ay, roya pa ngayon nang nakonteksi na kontetaw. Sa kais po, Jaws, ke? Ngayon, sa puno kim. Bigyan kay. Ay, ako na pa samtay po, ibukin na utay ni kapen. Yarin kay na mga wakin na kay taki umautay pa. Dami narawatan tiyan na assignments sa kanapakan ni Karaw. Okay, nanay mo po, ayakin ako na pa. Naimina! Ya, pa ka kami ako na niwe, sisim. Pupun ka kami ako na kondantay. Sapon Jaws kaputake. Iyang waki debirin detay, ang kuya wano ko ba debawayan na makauro. Ya, kurang kakain ako ki. Awampok. Naiko, kusoy na na yampok.
Ya kaya na men nasikata be mo. Ya punuki sa dito na kwari men na bebete ya. Ya ira ruwa na kora na be. Ya ya me men to takarwa ni bebete. Nakabesi ya iriki na kunne. Ya kwa na be. Mina, ko pun rush. Ya ignoring kami. Ponang kanga nori ra wari koran katabi. Otina ke rum. Ya baka iro wari. Saki. Ina na jamda re mo wari. Pena kajara sexy me yo pa yai mani nga yo kiriya mo. Nan nakatabi na ko ina pari mi ya kwanto taninga. Kanga kakaibos na bang kana korangin slow. Kaya bu chome te. Kuirana Mina, eta uma go for it. E kakaba ke yai rom ni meroro o ni boboki. Karawa ko mi pa ngaida sina karawa na pa kawaida. Ya ngayan. Hoy Denise. Irara ba ta kaispo ke? Sa mga kakaispo na kakakan. Pare taranya sinarang kakaispo na mi kaya pare sa mambula. Pare sa wayan ni rekere ke makain na mi kaya pa sito wana. Atut. Irang yang uya pa na ko roya uri yos tapo me yai tapay yarang sukay men na waki. Tapay yapon nang dinga puro. Apun kahangar na pete pete tangira ay. Yari yarang nina ni kura tangiran tiay ni ari. Tayo ko na antukin ka na yakakaya mo at men na tiay niyan. Toan nakatayin na kauka na nuwan kapene au tayo na. Hiyantay mo tiay niyan na ko na antang iri ariki. Antay yan ang wakan de meron na meron rin na nuwan na yakan di tenis. Paano kung ko sinunod tayo na tiay niyan na ko na doon na yamina. Yeah! 네, sirawatan kayo, Mina, ako tayo ko. Ya, pay kami apurato dan mo nako. Yan ako na ki. Yapon na ko, ay mga mga pangay, ako na yapon na friend na kakupan ako. Meron ka bandang ko. Kaya yapon na akin na ako. Irang ko rin si buno mo iran. Yan ki. Iwano ko pata mo mo iran. Kaya ka ba nori kung tayo di orientation? Baka nga inabigya kinori ko. Kaya ko rin okis. Yan ang waki ki. Abon na ni Roy, Mina. Yan ang waka rin po nung doy bukin naman ang aran na kumay. Kuwaran kayo ay. Sinawara wari aki aro na pasita kay taraki. Sa wayan ni buwa kaya pa hindi day. O anong wayan ni kotay day puniro rake? Heng Mina, itaw Roy na busmay kong tayo. Ya ako punikuawa. Neroy rin ka ni Roro kung namiyaw sinabi. Pao, nakatabuak. Aki sukam. Yung timateroy bukin tayo na. Ya irara para na pe. Kung naubiyasin ko yung tayo na ko. So, ang kay dira kaway mo. Kung ang ngoki. Yang uya pa no aki mo na kon chaus pa. Nakoro time tipo ibakin na utay yare. Ngayon kanya nakakairain tayo nako. Di time tipo. Ya, to nakarawa na ben eh. Pun try. Kataya karo am time tipo ara ko nakarikia pampos. Koy di na pamtay yare to. Amtayin kami tapay. Amtayin ni mesu, amtayin was, amtayin darik. Anya nang kakao po na idiya pa yung nakoro yung waging tirire. Kakapun tayo yung kipang ngayon umamani ko karo yung taraw. Ya, nogis. Irang damero aming yang wan. To yung mga pundo ko idadikin pa ko na buo kay payangan na kuro yung wakin ni kabyan eh. Onde kinaberi kanta ni ngaya. Anytime, Mina. Tatawroin tayo nako. Hindi ko nang kinabanggan. Anang hindi. Parang ka na ko nang gusto po sa way ng gatir taxi. Kaya ka nga. Yang, tayo ka. Ibon dia into ka pa Mina nuray na keriri mo ya kekay. Ay yakira nogis. Pero ko ay men nakatiyak eh. O ngayon ko makanakurain pa yung nakatiya. Na may pasasya na para taxi ayo. To kay mo pa sa kay nikito ko mo ay minang kan ngay yay diyan ako. Pero ay no ke siya to ka may bugi. Ngko to kay mo. Ah ke kwaw. Ana ngay kewas ya to kay rikim. Ta sa VIP mo ang kay ke. Tinakwawan eh. Awan na may basta ng kamera mo ni kakaragi minus men ako. Ato ka na kunukes me Mina, o na kumani kira ni Mina irayway. Ito mes na mga kiriya ni Denise mesos. Denise, tira kaway mo kay. No, man akong jaws pa na biyaro nga iroyo pa meroro manya. Ay natirang gitiri nga pong. Naron tira. Na biyaro nga time tapo rin na iriyo. Ay mga tatam tipo ko ay tayo university raw may. Ang hindi tayo punong ko ay mampuki. Punna na meron na nga irin na biyaro nga tayo ni kamete pay. O to pa iri kita piyowa. O ngay kay ilang indoy yan me ikangangay. Pangay pe ikanga kaway ni wina. Kuna iray kaya pa ya kuna tapiyagin na mo. Neko, may ngingiwani na nun ni Pem, nga nakota ko pa na iro ko, o yairo ko na pa. Mang ka nakota ko pa, nangoki, o kayari yoki na pa.
Ya saki ngai ane sos. Te pun ako imoron kawain para kupunin no ameta. Yek tangiren katabi-tabi kung kanaro na pa ko nang wakin na pen kataurawa aro mi main wakin terere mending apong. Tapunin ko yakwa kan katabi-tabi aki. Merori tenis pa, ari sa yang wariri. Mataray na iro, ang kana ko karawa am timetable o yabusiko. Karikia am tayo na pamangay, ipokon am kanuan ni pongke. Yakawa pa, isisi ko singay. O ilang nakakain na ko. Ya sos, taraya. Ngai miang ko supon ko na ni pero nga aratay. Nikakaisipu o mendaraw na ko yara korak. Sa ginano na paipon na aki aratay. May kakawag te puro roy pang anak ko ta ko pa yay kaway may narigay ngiri ko yay. O mantay swangay pan nataraw tay may ngayon nung ko na nung wantay ni kastay pe kita ko pa. Iriyay ni karoy mo. May yang sos, yang unan kasi na ko kumandaw kanwan ni pong. I'm only one call away whenever you need me, ke? O nga tenis, aro ko ta ko yay dianap. O nga yung unang darap ang kan. Okay, yasikiro tenis. Sana ko pa, inigiro ko o yogi na panakon tiyaws. Okay, kurara pa. Sa kajero ko ke? Ako kinako sa mambulan ni Denise ni kira-kira untuk waristos. Ndoko ya kike yo ay titaka-taka te ware no kes disinan kun na yaw sa remainan no. Ntatara-tara ti ruwan na roka ka mais kanwaya ari ewakan merarikin na yaw. Denise, waro ko ke, me ikangan kan. Nango ki ngay pa, ikakawa kirikin na taxi ay, me hik, antere takatakari. No kes. O nga yarori Denise, me napunigiro ko na miyaw siyata. Yagi kakapunin ki. Ito ano pinabirikin ng sexy Yari apa ya kayo mga katiya tuwan ang kanay sa ilalikim. Denise, kamay payim panatawa o kararasum yon nangaw. Bayera. Yakawan ke pa, yapun pora, nikantupay ko, napoy ko. Inakuawan Ya, nuki sari. Ya kan kangangan Saya tahu punya mga rin kita pa iya pupura. Ikan na mita buhay ki, kanga, ikan na mamayangin na, o nikarikin ako. Sa kota ni mo na makakaraking ko Sa kanya ako hirap yan ang kanda kong turok. Sa tamaray mo na bete nito ka. Nito ka? Oh, ya, Denise. Tan nga ba na ako ka tumataro? Anikara kinito para ura-ura. Ya, sus. Ya, to ka. Tawa mo beke, panastikal yan ko. Ay, payarangan may. Sus, taka-taka to, tanabay yan ko. Sanang dawa tayo rin siya inari. Iwuda ka ni Mimi na may kiraro. Mukuro-kuro di burane si Ron. Sus, tani nga daw tanay ka ane. Manasina ko man nora ako ka rin to man ko ka. Sigiray pa yari mo na nakon na lalo. Yang ko tani nga ka ane. Ya no. Dero. Oh, ngaya. Korag means. Itsaka kan ko kakuruan dero. Sus, nga maro ko na ben nga. Sabon si Pogi na. O ngamin kaya kamakaman ko. Yang ke parang kikiyo sabon do ginaben na ko may. Me iya sama dengin mem. Kuna katunga te moy. Sigiray pa datan nga tenis pa, inakon turok. Yakan nuki. Oh ngaya. Waya nga mani nito ka. Ya punta pun kariki amo te moy. Harin tumar ko, kita ya. Pakayata ko pa nanura guys. Tirais? Ya, yari daw pa yarang kami ni may tirais. Me tirang kaya makatayanan karoya nito ka. Ya, nang kanuro ka na pong titiye. Ya, kan kabaruan ni mensus. Ya, ikakamakara na pinawag. Ngayon, sige roy, metan nga ipan nanura mo, temoy pa ko nakatunga, temoy may duro. Kitiran po ni ma'am. O tayo ka tamoy turo pa ka nga, iyaro ko mo angin ti, tepatakatak. Ngayon, kaya kami nga roy ko takataka pa nakarikyan ni ma'am, ay kami ruro ko na bimain no sa nakontinis. Ya, to ka. Kweran to manik mo kay. Wakaturo rice. Iran di rice ay apan nang kami ni may. Ya, diti ye. Ya, kutaw siya sos. Ya, nito ka orang kakala nga ki. Si Tiburi diyo rin aburong ka na ako kasi kaya na muamuari. Madira ko nakaraya. Tara, nakarigyan ni Mena damay duro baya kan mo yung damay duro baya nga ranganan mo te mo yari kay. Andangan na namin dibigin ni Pautaan pa yung boysin. Ungki ka nga yung mga ranga katata ka day. Mepon na kukukurin ano ka na inunod ya. Pamuniya yaro na kangayag na beta diri ay. Ani bunsip na mirwa, ano pa yung tataningan ako na yosin ako na bimekay. Antay brare ki, ngaya ka sa kwakwasan ako na bimekay. Nito karabi kayo kumana ako ka timetaro pa iya karebe-rebe. Ngayon ni, yapon kuri ako us demo ang ko kami ni kausa. Ko madugdug mo yan deman nga bong eh. Wow, inakia.
Ante kakain ko guys, di ba sumay ba ay guys na ko ay ay na tawim. Aha, yakan nero ramay ko. 야, 바베 이가라간. 얘들아 아니. 되게 나 말하겠니 그리 베스. 야, 시대보 제보 어디다리. 어디라리 가이가이. Pokosita tana ko na pe. Wara, po nga ng kanya buaw kayak. Onke susina ko na ko singato ka. Pasanay ba yakan na ba wasi na itapanay menewene kay may tarawa. 한다이 나간. Au kuraki, me akaripeya kina periya na imira me may tarawa. Paupay nora kinki ay pupusi. Mga yayawasan ro ko yay patapanang atawan ay reya. Pangayatin ako na iriya osteria. At ako pa, irang kapakabuya yakako pa. Yarang kekyan ako po na yon. Tapos may nendi. Rori be with pangaya nang to ge yora kiran tangiran vaini kiri bes. 야, ngko ba nago dani jaina. O ye, kinde be takamai mai. Puntanan roi takabes kamai mai o takang tari. Is roi. Ya, sos, ang kaparate, buro ko kwanta tani nga ki. Iskiroy, aga takanga. Namay takataka ilaligo. Sibo bera kina como nesiano. Raderia boro aitera. Aroyara ora sitetang. Oji kana nuwanga. Này đó à, anh cậu yang qua ni kiri am pa yang anden to mani kuka. Ho mari, ya kanga yang wan nam sana ka giki. Panaya yang ana, baru romane, yang mo yarami yay. Me akawa kay na me sa kono yaki. Ari po nila geritai, ay po nataya pa yung mais kanwana. Mina natako pas nasika po nga na ni Poki arapay. Nanako nikira kana ye makaro mo si baya baya nikiri ana. Kasa pananako mo sinori o baya ki kamino intemisi. Lizzy, kuwari ko manakanya kay tenis. Panasika riki amo kana yata ni mani. Pasapon unene yan na penikirana. Yang sigiro ya, ne bagi karawan ko ta. Ang ayari mo ang kami. Ya Denise, hinang kura-kura na pero naramari ari ko kando ko. Hayarang kami na musin ako kaya karangay na nibas na ko singato ka. O nito kaya po nang kakadang hirang inumong gini kaniri bang haya kami ni kabeyeri tayo parawanan mana. Ya, ya ko tayo yarang kura-kura di minum-minum di agiron na imariki. Ya, 오기 되니? Ayun kakayangara ne. Tira bure na wari yakin kika kawaroro te beri. Kupon nga nga rege. Hinga naka kana ya kain nano. Yasang. O na ko man ori ron na imari-bari karoyan to mani kuka. O ngayon niya po nasa nakuan. Toka, awayo ka na yan may ako ni kiri ay doya inan, okay? Kuponi karo ko roy doon niritay. Ang suwang ayan, nesipa na imuin manangarari rang ini kagupura yari. Ay po di meta mo ni kakabubura ni Payan. Ya kabuburan ni bay na vendera. Kubehan bebang yang kasuka igi. Hirang bure utay bay tao ngay pan na iri ko. Ngayasak bay iri ako kamen meta na be na iri ko. Tata mo ane be nang kangay mo na ko na. Yaruana ko nano na ito ka. Awaki apa yanuara to ware no kes ni vene yanti roka to wana yonte utote no agan me ayaruan na roka are mene da dikin na yaus. Ya bunting ta tatara no kes ari akra wangkai ni vene tararake me peina ay to ka yon ramana. Ya, ay mengkawarang kami ro wari no kes. Ay mendera hari kiro una. Nani kiri mo bayay kay nanon na yaus. O yan ako na pera di kina pan nakakangade. Meuri ni tokan terere inuya. Onge ane kara kirin. Traya puni yang wak. Kura-kurang ko yarom ki. Tabukin na kuro-kuro ko singa to kan kaya karangay na. Ne, orang kau paran siko ki. Ana de bakain taning kam. Usu ko teram ro no. Kuyong ang kaisak pa na marakin na raus. No ki, kamuratang ako na tayo ni maani. Onge kan nanikira ka nami meron na imari. Shh. Emang ang karawawatan yun de ki. Ay may sira na ba? Yan ako mantinan no eswaro ay men busmaya. Ay bugin ni reagin na mi pa na marak. O to yung mga puno kiki. Oke tas din ako naman okes. Yere munso ko po ni Rona. Pangayan. Kanga sakiro ya tanah kanga patira. Okay na nakoy na mami yung mga puno. Ya, ang kawaran okes. Etang. Ya bunibin na kakinari meranin meta na ikawawana ko merarikin meta na. Ya, yarang kantang Rona. Namitiagin na nga mauruan na tayo niyang. Ya, ibon kawarang kami. Ya, nanakuman kararway. O ya mga wagin tatakarway may kiraro. Bangko ya katay etang. Ya, nakong sina ko rin ni meta uron nogis.
Yarang ruag na ano na. Nana ko mo. Okay? Ya tau ra ruawe. Pero kaya na Ramon ano eh. Denise. Ni Denise. Pun rupi ka bro ayo. Ay pantera da kamera ki hai. Pun ko raw aro na may muan ro ra kay nakunan ko kawa pa yai ni kiran tangira ki nanunga ki ro na. Antukin detay ngay pan tepe ya sa aro na nakapya may taraway ki. Ay tira tepe da tangira ya ka karawan ano. Pentis man evento ko na yo. Ya, nugis. Ay ganda tapuan. Eh, antay ay. Nito ka. Nito ka. Ano karak? Shh, nanura rin mataw. Natanda ko mo ano kaya. Gini mentay. Ya, kasi ngay. Hinigina ka namin na miyaw sa tari metebo. O taka may. O yanuri ko na ba ngay. Ina ko may ba nakaguban ako kung may mga neyak parimiya bugin ka. Ngaya taka nga niyam takakaro. Angki yang kami au divini yan tenu tara takar ki pa ya ka puta wana ki. Kutara karo mati yan nang oni yang pa. Ay panantay ti sarap ako kar ki pa ya kai ki. Kanga nga sa kar ki pa parang temero ana kar ki pa. Ya ba ngayan. Mayera no. Kuway meta. Yurora meta mo sino ko ran na. Kangay may bugin meta marin demeng. Ngayan ni kura kasuan ti yang ngaya mais jora ki ay. Yung ko ba bunan bugin na. Kaya iri ki. Suanga yaw friend ka na po niyam kanganga. Dibo iyaw na megin ba iyam kanganga ng bubura. Hehe. Taka nga pa iyan temeway. Ye kakapaya pa na koroya ya puraw na nun temeway yo. Ye ka nga emere po manangaya. Shh. Nugis. Sak Denise am kanganga. Toka. Ni Denise ka nga ya po niri kinapapau kanganga ki. Ye ko na ni karabay pa may rumbare po ng kiro raw me. Yasa niya ngayon pandang kaki at Denise manawiyaw. Parang kamera kiyang wakina. Irota buru wa yang wakina pandang kunan kaki ame yo. Yung wara mo neski. Nugis. Pun faji bugin na miyang. Ya gidi ay. Ya riyon ki takata ingan naan. Pun may runa bang kana ito ba. Itangiray may kawara yo. Ikona adik ingan. Mangkana ngay pandang karauri anak kape. Kanaan kay ibang takangari. Ayantay ngay pandang nakarauri ame anak tangira. Enapun ko na antaray matawira rikin na pun na no. Gano'n ang kibasa ginano doon ariyo nakita ka rin din na yasan ko rawagi. Ya. Irang breast din sos. O irang dadaw meto. Menugis. Kwadaya. Yapunsan meroro me Denise. O ito ba yapundiain ko asan ako im. Denise ang kura-kura na. Tanay mo tutan na ito ka ba na siti ka mo tukuhan. Naurimi na. Aki ba si Punorio dito? Ni, hari ka ngay. Yung kita mataro ibukim. Kukari ka na kumain bayagin ako nako. Hari mo virus doon. Ayun ko harakiran. Kuwaro ko. Okay. Shhh. Anatan na kaya. Hero ko dyan na ime nga. Okay. Ni, yan uro ko. Kunoray. Ay may na yan jaro kay. Ayaw kunoray ki. Ayaw ko na kumibas. Sa meron wagi na tamsi po ani kay. Nugis. To kunori ko mabanda na kumana ko yari tayo meni po gian hiri mi pa na maray. Kito wana. Answa nga mapakasan din ako may yan na po kia mi pa na maray kinide. To ka ko na nagya. Sa meron ro mamina. Hira pa mabay katabi. Nayangwasin akong timen na rin ako na raos. Timen tira. Timangkus. Ang kiyaring kami. Uring nga resag na betyoy no medan friend nan. Kiram roy. Nige. Gusto yung kikina roy anuan meon. Yan ang siguro yan anuan o isag kaya akin na rin kes Form 7. Okay, yaring kami. Saboy mina. Yakay ka mo daw karagi mina. Ito ka. Ay punti po na kay Rom. Ang ganayangani ko sputaw ni mani. Areya namane ni kara. Kopia mereya, kopia mereya, kopia mereya ni. Ano kara kimina? Arang di bay Rom ki. Ikaya kari yo pa kanak yung o yanin na tiyo na ipon na ki asinte ka na. Ngayon niya bugin na ka nga yapon rarawan na pin ako may yay. Napunutan kin tayo ito na. Nakota iya was pa ko ng kanin nota. Ang kanya ka nga. Tira miyaw ng tsamtay po. Pangayan niya nokis. Aro ko tako bitakapian ng tamerwa o yay riri anapin. Ya, yisbawri nga miyong kita iri. Ana yan ipon tira mi man. Ya, mi ko.
Pukukutahan ako tuwan na ukawa ko kaunu ko yay. Yeng ni. Meterangki naron mi manirom. Kaya kiro ya tayo meteka unki ka nga puntuan at bayarang punga na. Pero wuta rapataw ayo. Nanonang ka nakukutahan ako tuwan na ukaw. Ang kantira nanona. Yakapin ka para mi mangayro. Kanga punyay nanona ibukira ngayro women. Shikwa wana ban. Antay kaya rapi kaun ka parate mi ba. Sinangorangki nanon mi man. Karante meron nanon na kaya pantawroy na pangkakoro nanon. Ya, Roy. Ay dakakuruwa ginawa nanona. Ang kanantay kan to tiyin. Kitira onki. Tiyin. Ya, mentana. Ipun sa kakaro no. Kangay bebe ka na day na pero rayo. Kakay na no. Undang tara na pa my friend. Irang fun ni dumi nila kim. No, kes. Sana ko ni karaw cham sa ipon namro. Dipayang ki kau ngay kaya ante aro ka. O tara yon tu te kirin. Payame ruya kan jaw sa remeye tari. Tara ni ito ka. Ito do sinako na ni bebewa remeye ta. Kangay pon flu. Mangko yar kumingoro yo idea na. Your room please. Kangay rauri ka ni focus ta kantani nga ni karawan te cham sa ipo. Enke, o ngay sana kon jaws. Ngaya, kwa ka tunga na petari may kiribas pa yaya ani kiriya kain neta. Ya, enke. Ay sira na pa ukaus. Ay sabay rawa rawi ki o sa misina na ba kanara kay kiribas. Pangayan, ano may ilay basta na kon jaws. Ya, ay bunay ni niya jakag na nyari. Ya da ni kiribas kiyak. Ay kami angara. Ay bunay yam sense ni konan nata area yo ayak. O ngaya. Aron ay bunagi na kanganan ako na yaus man. Ongkan, ay mga tira na koroy. Ay buntuara ni korowa aron ay sinang kakwawa bangwa ay bungaya ron nokes. Kaya kuri kangan na kinakurarikin nokes so nakatato kwawa ay nokes sa puntimeto an nene na tangira ay bukin tenis. Ay buntiya kang nibay tuwa na ya tangira kain na rata bayo. Yang ala ba na ito ka rin po niya na ikay? Ito ka! Na ito ka, oh! Ngaya, ay minay sinani ko nang nakwas. Ngaya Denise, kuya Vijay. Ika kaya kung kiyi bukin na sinang amarag yung kuya kira patam. Si Vitali sime, itabi-tabi na pa yaya na pa yung diri yan nakaroy. Hisigroy, tanag bay kasaroy ang Makoro ya kaya maray. Ang tanag ba yung anin koro kaway na tuwan ka na iyay. Kangapon na kaya kawam da pungay. Toya kami na irikitutan na ilarikin daw way. Hey! Hisigroy, sa amarway mata yan tari ikay matiray so atakamay-may ki. So sa yan raw. Ay siya mga kanam. Shhh! Awarang ka na kukarawa ka na. Pare, irindigi iyay kan na maragaw. Hey, inakuwawan. O nga yung karoy pare kakawa kinin siya marak. Sirawawa ta. Nito ka na may mawana siya nga na yaw fala rin na nanaru ni Mari. Eh ka nga menta buru tayo ka. Yan akwas. Imina yan yung fala. Igeke men ako may bas kasaya nagike yo sama ka na ko na maraki. Tanga na yan ako roy sos. Sabon ka sukuya mo naru yake. Ya, irang diriwa may merakin nanurun jome. Nico. Ayo ibon ngaki na kaya nakakariyon. O aritimen na. Aribon ngaki na may yaray kay. Hantay yay. Hantay may nikurubo rin ni Mina. Ya, nga na ibon na nagpade sa karabirim. Huwag na bunrang pas. Yung wari nga iruwa ibon ron no, kes. Nga nga iyay takakuray tauta na pa no, kes. Ibon di meto anen tangira ratinise ay. Shh, punan. Nantaray ato ka. Sariyay nag-involve na yakanga nga bari apun dapat kawaro yan tukin titay. Awari pun yay tikin tiwame ta. Tamapuran unia kinaya tangirang kayo nga yapun tukin titay. O pun hupu tabi ungay ka nariki papuya. O to hupu akan ne pun nakiya mo ang kay rapatay ay kay. Ya, iyang ki. Mga iruri miya na irano ko kairuan na narinidini. O nakawan tukin titay. Naroon narita kung kiyari yari pun yay tikin tiwame ta. Sa kaso nga mo ang kay tepong makanuana. Siara pa ite ipopo king kanapon ni kanupo kaki. Nasa ngaira sa nakaira na yang temen na metemen. Pare mi ngaya sa wosi ari kinakon titikepa. Ewaran taro na ito kahit sa kamera ginano. Okay. To sa koroy mo naronan. Nangkan. Ya ko nga tinisi apun timeto ang tangirian okes. Ya kataya na ito kaya pun nakoy man. Nang kanakukan sick advisory. O ngaray rom ni Mari. Ya ni Mari apun timan tuwa na eri kirong. Stebo ye daba yari kirong na nanaru. Ay titarara kenda kirupe meta nan tataraan ti sili. Ya yara. Niyo. Yarang pure meta o ki. Itara yo ya kirupe meta na.
Ay mga ron metan ti tori. Ya era. Ya inang kura-kura na pero na ne matawa kan menan na rin ako singato ka. Is anak ko nang undam lu vai kwa ma pero nga kan wan na rayang. Ewa. Anggi ang ay sigiray. Kung mga dejeng nga nasanag noon na marag biya pun rangpuran kan kana tetari ni kariya sway rang mau. Imuin nani yesu kutokutana sos tirarikin tenis imuin ayo akira na pe moyenga ya nakaro ake apikaira metin nok. Apikaira yok na suman men viti. Nga. Kiro ka ticket? Ya kiro ka pamiu pa ikaw kya. Ari gyun kare kya basin ayag na pakain. Engke. Te mo nga kingan yung koy ni kakao kya. Paya kya ta kero yo metay kaririya kinagya kakadikay. Kwa kira rame pari pun black belt in tayo kwanto. Kukakuro pa, ang kanay pun tete roy tepe na koy mo. Ang koy kukakaro, ya ba't itakakaro? Niko, kwa kiriya ka kwa unape. Andi rino ang gebus maya temen kangar. Payawan na timeto puputo man. Irang ini kukuro menam ke? Angge yang iskiroy me viti na suman pa. Nanakon diri ni mem pakuangan umuwi pasin. Ako mesuna pakuangan merurung. Sos, kwa kike? Yang anti, mayroon ko nang mantay no. Yogi mo baka ngayay mo ti ora kiro, paitano yoste po memera ketu. O yang ki, ongkan iyang pa inora. Yay pan na mo inte pasin may tani nga no kupare na ko ni kari kya ni mew. Ang kuy ko po may angkay. Payes bogi may ilarikin tenis. Squatay anti, yatangi ni mea kangay matenis. Mea kangaro na. Sos, kunang kanga ni mea kami ngayo akam to ini mere. Anti, kaya ipon teman na irangin nataki. Awali takape na panihin, sakay puwara mere. Nga nasukin mo siya. Taraya sos, ya kataya batera pe area na iro yam karo. O ya kina pe ataya batera ayayang on namiyang wane. Me kwata ngay, ipon na kinikangangan na kwate, panariyon te kate, nikiperare, ipon tuwa in rokotay na. O ngay, ipon na tatawa me, aw kate nikiripes tapo kay na ko yay. Ya kitang iriya ni katori ka, kaya pon noy na kwate. Ay pun tamero ra sos, ay pun puro yam tay, ay nakuroy mina, baka muayan nungoteka. Kataya karikiato nga kimtiruruay. Pa ipuro yang potak yo men na kuroy mina. Kawa kina ro Mario na kiyang wate bay tawana me tawana. Pa yang andang ini kakukuray mina mi potak. Ganaro na pa ya potay na. Patarataran jenis ngay ro punti tay na ini erang inong otea. Pangayan nanti, me punay bugin na ikawaya kwa uyang ayo. Yataya pa, yay pitakin na natangin na tinis. O ayo ipunukunan na makin na singay. Patirada ka nga kay enarikian. Taran na yay ayasan ni kanina tangira na ilariku. Jawama dari pun kina. O iliri ka ukangang kana inora matana. Awani bugin na yaki tangiria. Pa inarikira ke ananamekin irong jawama ta. Ayo ilariku pa. Edimi enapondi ke patepay erang bubura. Etara pun ni mami may taraw. Meuri mam. Meuri sos. Kuwara may kan na may angkarwa kan ni. Mam, amerurung ngongay na pa imerurung. Me irang imemeran tiyang. Patira iri ki sos. Yakay na nung tangiria. O irawan tani nga. Aratayin meri. Ari kuro raruan. Sos. Kana ko tako pa iri ki pa amkanga nga. Akarawa ako tangiria. Ako kongway nebe pa nakarawa mina. Karaway pa iya ki tangiria nanom. O taitabe me mina. Pa iyara pa yan. Era ni yin ni. Yakakapesaro na. Eskiroy mam. Makakaya angana o yarita kinapen ako imi. Ngayon, yung wato kinamkanga nga. O makuriya may kan ni. Pasakin neto inagi kukuray rom. Akay meraw na kuway ni. Pari akakaya king kayangan tiyak kainan. Ang business ay kay ngaya ay katapuro-puro ari kiputon manim na siw. Opon katana na. Ori inameraw na ko pepepe kan ang kuway tawaro na. May yataya pa na na ay minay na nun namstuwa ay kapupray kay me ang motel. Ikaw ni mami anak ko katamiya. Yagi kayo na ikaw pa ira pa. Ipon na kuroy yaro na mairouia na karo. Isikawa pa. Yagi tangiria pa yay. Digi anak ka rin na tangira na ilariku. O ngaya sigiroy. May kukongway patiramin na makurimaykan. O ngaya. Tosi ngayan. Ang kami. Yay di kami ro no. Yang atet. Akia peswa yuki me kanga pun nakia na pemaykay. May yayam sanse. Tawana tangani me puwari ka na kwasan the Western Union. Ibukin kay nanong. Kukongway di kinairom. Ang kanaya kitaw. Awa may nga pun dita kike. Karikay ka na ay kata mero ibukim. O tay ka pun na amani. Parimiya ako na oras. Kuangaw ka meron rin ako yam karuakan niki. Ngaya mam. Ilara pa. Awing aw tangira may kay na ko imi. Stangiri ko na pe. Awring nga niki yakinam diri. O nakitabin deitera naki. Sapo mo. Okay. Ese takariya. Ang kay nang kataya. Ni kakuruwa. Lanon na utake de iron.
Jaine ai. O wakia banyak mga puna pera tayo hindi tayo kay. O ibukin na barang ni mais kanwan di tayo kayo. O sinakatuk ya moy kay ki. Hingga kita ya itu kinanom tayo kay. Mesa tawa ni nanora. O ni mga kay nga regen di wiki anaro. Kurang biasa ndara pandam tayo. O am tawa na kinan. O sawaya ni mga punti ya kaya bas na mga rita ratam ni rin nanon titani nga. Nakondeken ti mo ni pong di wiki anaro ko. Nipuntay na berit ya babanua nti tayo Awak ya sandi ki patan ka pupunga kanwan nam tamne ri nanon titaninga inte tairi kiyai ake puntan makurin te pota kin kana ko pana me kari ki rongorong pun nei ruta mena tenemta areri ki panai tenis areri ki panokes pun tare moni pitaki areri ki pasos pun sem mosin cheso areri ki panai mina pun nei rita pita teveya areri ki panai toka pun nei kia taratairas areri ki panai lezi pun nei tamete eteri areri ki panai mari pun nei monika tiroi Hariri ki pa eritai pon tiroi teira. Hariri ki panawa pon tapokai koreawa. Hariri ki pani kapta pon nei buraya tatua kare. Hariri ki pasanan sos hare nei Miriam pon nei pentake ruangi kime. Hariri ki pani yabi kaira pon nei rina ta teripe. Awari ki patenno pon sipeu kietau. Awai pon ngai temetan moni Simeon tatiru. Hari yasan kapoponga peronga nongoram inanon tetairi kayo. Kurangin na itaw bukin namtay. Asa mga puntay popo na kung naratay ari muina. Narakarakin na payo titangira ay ribuaka ari ay makoro wapi mewang kan. Kung natikiroy, sa po mo.